Isa ka bundak dira mga bisdak. Yeah! So mao na gid ni kay sige mo magpaminaw sa akong mga kuan diri mga kuan didto. Naabot na mi sa show nga mohimo nga ingani. Kamo tawagon namong kuan ni Sense. Ako ang inyong kuanti og kani ang kuan on one. I'm sure nadunggan na gid ninyo ang ato ang bisita karon. Pero kanis ya very dear gid kay sa akong heart kay very miga gid kay mi nga kanang wala gyud makatupong sa pagkaamiga namo. Misag usahay lagi mi makita pero pag message namo tanan gyud di gyud mo undang og chika ni siya sa Bisaya. Pero karon kauban namo first ever gyud ni siya nga kanang sa podcast dari ana kulbaan jud kay kuba pero kay siya man akong kauban di na ko makulbaan kay magchismis ra mi dinhi walay lain kundi ang Chinita Princess, Chinita Queen na karon Kim Chu! Ang ako ang miga ni siya. Palakpakan nato diri. Miga, salamat kayo. Busy kay kami ba pero ning Dili ko busy para nimo may gana jud ko dinhi. May gana ay na show si Mele Bisaya. Maadto jud ko. Salamat kay Miga. Uy, Salamat sa pagkuan, pagsugba sa saging. Tilawi kay mura na nagplastic sa kagahi. Ning kaging na siya. Pero Miga, salamat kaayo og karon sugda nato ni siya sa prayer. Prayer ni Miga oy. Di, ato ang sugda ni siya kung sa kamustahon sa kanamo kay mga Pero bago yan, congratulations sa imong bago. ano naman ta mga bisay magstorano no kay mura magana nga rambol. Mura abi nila ba nag-away ta pero wag gud ta nag-away gud oy. Pero congratulations kay Miga sa imong mga achievements karon kaliwat kanan bigud ang kuan ba. Salamat kay Miga. Ang mga endorsement oy grabe gud ang mga endorsement kita ba nako napay sakyanan, naapay mga kan-anan, naapay mga grabe na magud Miga oy. Swerte lang jud mi gani kay kaluyan sa Ginoo baka salamat ka kaayo Lord. Kay grabe man kay na siya magampo gyud. Grabe talaga yan siya magampo. Yeah, prayer is the best weapon jud mi gabi bisag asa ta mo adto dapat na rosaryuhan. Di ba? Di rosaryo pug ka. Oh, nagsusaryo po ko. Binibit ang miso sa tayo karon. Masay misteryo karon. Karon misteryo kay wa man istorya ni Jason. Dali iba to nga misteryo kay istorya na ana namin diba. Pero Miga, sobra gyud mi ka happy sa imong life karon kay nakita man namo nga bisag nagkapait kasi imong kuan imong dughan sa unang mga niaging mga bulan pero laban no kay ka uy stronger kay ka ba. Stronger lang jud mi ga kay kanang wala na may laing choice. Unsa magunsa man di ka? Gani ana mga Bisaya no stronger ta no. Oh, inaara jud mga Bisaya, mi never give up. Kanang proud po ko na Bisaya pag kuba kay kanang ligon ba kanang Isog ta isog. isog jud mi ga kanang ganahan po ko. Ang uban ng nga sitwasyon, nagkilak-kilak na uy, nag-imot-imot na, nag-post-post na, so sad. So sad. Wala, nakita si mo, uy, mo lang gigo ano gisayawan na upang tropiko, gano'n. Di man ang step sa pantropiko. Kasi patropiko na, anak, mura dagat na swimming. Pero, kay, diri magud may gana, magkita istorya nga topic yun. Kay dito, wala pa dito nagsugod. dito to topic, kundi buang dito. Wala pa din eh. Wa pa yung nagsugod, ikat Wala sa... pa nagsugod. Nag-on na ba ang camera dali? Dili kay natay topic nga opening diri kay di pwede nga mura tag istorya nila nga kan. Kani ako sang igawas ang topic na pinay. Magna mo pa ni. Ayaw ko dinamiga. Sige lang kay ako man naglimpyo na. Ni alis nga gyud siya. Ay pa pagka nabiga kay limpyo be kay ako. Mabay ganahan dito sa Jason niya. Buong mabugo. Kanina, ang ato ang topic mamug karon kung unsaon daw pagbalanse sa ato ang career o sa ato ang self-love. So na natin nga na mga Nasa inana, self-love o ka na career? ikaw biya kay Pariha workaholic. naman na. Pareha ba na? Mura giiba may mo ko utok niga. Mag nalibog po ko ba? Dili ka nang ang self-love ba ya ha? Ang self-love is kanang mag-focus kasi mong self, as mong gusto mo adto ka didto. Ni ang career kay ikaw ba workaholic ba kay ka? Kaholic magbubumiga mo nang dili na ko ma-differentiate ang self-love o ang career. Pero Kay isa na lang siya sa love ako. ni mo ang career. Oh, love magud na ko akong trabaho. Na pag dili ko mo trabaho, mura ko mabuang. Oh. Yung anak di ikaw. Kanang pangitaon jud sa akong lawas baka nang pag mata na ako sa mga wala ko trabaho lagi ron kanang buang na ko kadto sa. Mo ding miglisod mig contact sa imo diri dapat February pa man ni. Giulat gyud namo nga available ka. Namo na sa kuan pagka available na si nagduog gyud sa to. Wala na bisita. Nagduog gyud sa to amiga. Oy ato ang amo ang papa gyud diri asa kuan si Daddy Long Legs gyud siya. Wala direct paso. Mag-hi lang ka direct sa amo mga kuan direct mga kuan ni Zen. Ay,
Direk, salamat. Wala mo sino nakita ko. Sino nakita mo, Daddy Long Legs? Jason? Jericho na ba? Sino nakita ko? Maikling lang. Para lang pwede naman edit out to. Ay, Direk, bawal ang mga Tagalog, Direk. Dire. Hindi naman Hoy! Bisaya. Nakita sila sa... Naku, nakita. Ba talaga? Inspirasyon! Direk, alam mo, nakita kay Direk. Inspired. Direk, kasi nakita kasi dito ko hinugot to. Daddy Long Legs, I love you. Salamat kay Direk. Direk, na makakain talaga to, Direk. Chlorine yung... Parang plastic, Direk. Makinain! Direk, pero nalawayan ko na ba yan? I love you, Daddy Long Legs, Direk. Bye. Uy, grabe. Uy, si Direk. The best kaayo. Salamat kaayo, Lord. Ay, parang si Lord na si Oy, so mo na lagi ni at istoryahan gani kay Proud pa ya kayo sa imo si Derek Loren. proud siya sa tuwa gaya pag kami pa mag-istorya ni Direk mo na ba siya. Grabe talaga si Kim no. Ang Pero pag liga sabi mo. niya din sa ako, sabi niya, ang galing talaga ni Mel. Wala ay mo naman ito. Uso na mga rabies ron. Sorry na hindi. Hindi ba nga ato nang i-distinguish. Na-amaze ko sa iya habak mga kuanizens kay naman. Kuan day siya. Dili isahin lang pala niya. Hindi niya ma-depreciate kasi ang kuan Siya depression. dili niya makuan ba mapagmalahi-lahi kay naman. Ang iyang self-love mao ang karir. Oh. Yes. So giisa gyud nimo ano ingana man kakuan jud kanang porsigido nya gusto jud kay kamo trabaho pero may ano man gitudlo ba na si mama magpapa o Wala po ko kabaw miga kay kanang. Syempre maningkamot magug ka sa kinabuhi nimo kanang kung naay kay ganahan, tulos ganahan ko tubig. Kisa na mo palit tubig para nako kundi ako ra makaugalingon. So ang magtrabaho jud ko kanang kung naa ko'y ganahan. di na ka wa ka nahilig nga kanang wa ka na mangayo. Very kuan ko ba kanang dependent siguro sa nagdako ko. Very independent ko sa kaugalingon kanang tama, kung unsa akong ganahan akong paliton ako kung unsa akong ganahan ko tabangan ako maigsuon ganahan man ko wa may namugos nako ganahan ko magtrabaho Kaya pag-graduate na ba ka na mo sa magandang sa buhay. magandang ha? buhay inyo kung gipag-graduate na kuyawan na lang ako maguwang yun siya humana di ay Kim Kung wala di ang pag humana di ang pagsustento kay nausa pa ni magandang buhay pag-graduate pero tawan si ko ano. nakuyawan akong kuya humana kay bata pa ako Mao ding nang luspad imo mga igsuon ato nga time pero ako ayo pud pag-graduate na buang biya mo. Pero kanang naa man gyud tay effects ato ang pagkabata no. Nganong unsa ta karon? yes So tungod na sa imong pagkabata sa tungod di sa pagkabata na happy pud ko kay wala ko gi spoon feed sa akong mga ginikanan. Ila jud kong gipatrabaho. nga kung sa una magyaw-yaw ka ngano ing ani imong life. Ganun dugo mo. sorry. Abi ni mo auntie ni mo nga nakasaba no. Ikaw jud si ko auntie. Oo, ko auntie gud ay ko. Sorry kaayo. So sa una wala po di mo gipagsisihan nga ato inyong life pero karon na-realize pod nimo. na kanang pobre mi sa una, kanang wala ko pampalit sa una kay mo samtang nagdako ka maningkamot ka. Di ba kanang dili ka kanya kanang ang kinabuhi lisod. Dili pud ka basta-basta mag-give up kay sa una lisod pud ang kinabuhi pero Lisod yung kinabuhi sa padayon lang. So mo na hantod nagdako ko lisod ang mga nahitabo diri sa showbiz. Dili baya lisod mega. Ay dili ba sayon ang showbiz mega. Mabuang pa baya ka. Dili lalim uy. Ang imong mental diri kay mura jog magkamamo diri. Nag-spiral imong mental diri asa mapunta dulo na kag mental niya kita pa yung mga Bisaya kay iba biya sa tuwa no. Lahi ba ang mindset sa mga Bisaya kay isog ra ba daw? Isog taon niya dili pud ta Nya mga tawa na lang ka. Imo na katawan. Oh, na usay bawa ka kabulo mga nakasakit na di kasi kay mga sensitive pud sila. Oo sila sensitive sila. Pero sa imo ha joke lang to. Joke raman to mga nasuko man mo niya. Di pud mablame kay naong po na tumurong pero man nasuko. Saring na. Pero mao ni miga to atong hinahinangon og kanang kuan ba flashback atong mga sige, memories sige, una kay. sige. Di biya basta-basta ang Kim Cho karon panahon na. Grabe gud ang Kim Cho. Grabe gud ang ipagdaanan tapos antod karon ang Kim Cho nga pangalan kuan gihapon kay uy kanang banggiitan gihapon kaayo. Mo nang katong sa una nga. Gaya na wala ka dungog og Banggiitan. Di pa sa mga radyo sa mga karon ang banggiitan nga. Nagtugod taron sa bombo. Adjo. Pero okay na miga. Sa una nga pobre magid kita nagkwentuhan ay beta sa una nga pobre kita ha. Lagi miga. Bisag ka ng siopaw di ta makapalit bisag Lagi ano. miga ng pan. Tapos karon nakaadto ta diri sa Manila kay tungod sa Pinoy Big Brother. Oh tinuod miga. Di ba? Ligon kaayo. Kato gi-expect ba to jud nimo miga nga makakuan jud ka diri, makapenetrate jud ka diri or nalang kay mga taning nga 2 years ra ko diri. Nataning miga kay 6 weeks raman me. 6 weeks na imo murag 1 month and a half Kami lang. ra ang pinakamubo na season sa tibuok PBB history.
delivery. Brother. 42 days na nga siya, miga. Ay. Di ba nga namang bisig na 42 mga days ka, mapila di mo kaadlaw. kuan mi Inuwan. October, November, December, January, February, 5 months mi. Abi gina ko ano magi palabas adto. Kun na naman siguro apocalypse gawas, gawa na magi pagawas diri. Pero 1.5 weeks lang mo. Mubo kay miga, mo na ingon ko sa kong auntie, mubalik ka lagi ko kanang kuan na ako ra ni suwayan ti summer baya. What you can expect di? Wala miga kay Chinese ba may conservative ang family so bawal jud ka na mag-share sa kinabuhi nimo kana may bawal sa mga tao na mo ni mong Oo. pagdaanan. Mo na niya paggawas ako hala. Grabe yung kasikat, oy. Ano gid mga taon? Ay inaana sila miga. Murag mga nahimong Ang aswang yun sa sila betuban. miga. Ngayon happy po Hindi mo ng T-Rex. Nahimo na mga aswang to mga fans. Mga suko gini mga Kim Jus ako nga fans. Di man may aswang. Pero unsa man imong naramdaman ato nga grabe gud kay ilang pag-ana sa imong. Kuya wan jud ko miga nya kanang wala jud ko ka expect kanang lamo din ni siya. Hala lingaw lagi pag mo anak ka. Hala mo syagit. Oh. Pag wala ka. Hala mo syagit Oh, naman. wala to. Iba- So nakuan jud ka murag di ka makatuon nga ni sulod na kog bala. Wala jud ko ka to umiga kay wala ra ba to. So murag ka ng blessing yun siya miga ka na magsige kag ampo ba na Lord. Unsa man ni siya akong gipagdaanan karon, unsa man ni siya ini ko kung unsay rason ani. Oo. So Nga na lang ni overwhelm ka. Nakahuna-huna ba ka nga dili basig dili ni siya tinuod oy or sige lang maulang ni mauli lang Oh, ingon siya man human ako nun ni sa katuig, tagaan daw ko nila. Sige, enjoy lang ni 1 year ra ni Ah, siya. sa giingnan ka dahil gi-briefing day ka daan Oh, maay pa ka briefing uy. man. Ikaw wala di ka giingnan. Wala ko gi-briefing ingon lang nga mauli na ko mamaliga na kog suka. So at least open sila sa imo ha. Wala Wala enjoy sila lang daw 1 year. Sige ko, sige, dili sa kumuli. Next year na lang kong eskwela. Yan mo, nagitagaan akong mga teleserye, ana. Hala, nalingaw man ng buang. Aside sa nalingaw ang buang, nipatok ang buang. Di ba tok man ang buang? Hala, Oh. murag lindot lagi ni siya. Sige, usa pa ka year. Ah! Hantod sa cut to, 18 years na din ko dere. Grabe, oo. Asin. Giagi lang ni mog lingaw-lingaw gid ba Ba no? ako ningaw, kaya nang magdarbaho, gani ka kanang ganahan. Ganahan kasi mong gibuhat. Dili ni mo ma-feel na 1 year na di ay, 2 years na di ay, kanang wala ka na pugsan ba? Correct. Na gusto gyud kay nimo ang trabaho biya nimo kani pag usahay magud ako kana mawat na kog bagasa biya amiga usay matrabaho kana kapuyon ko usahay kana murag ila Unsa imo itsura pagkapuyon? kana anak ko na may anak ko na sa dila. Kana usay kahilan tanon ko ba. Pag mutanaw ko sa akong cellphone tas mo anak ko sa Instagram. Uy, kailangan man kamot ko kasi si Miga na naman. Naman ni sa Cebu karon na naman pud sa Switzerland karon. Kana bisag asa na kanaabot ba? Ang isa ka adlaw murag gilibot naman kalibutan. So, makaingon jud ko nga grabe gud kay ka kuan si Miga oy. Kanang kugihan kaayo. Kanang kumbaga kanang Kanang di lang mahimutang miga. tanan bahapan. Kanang katulaw lubot ba kanang sa mato. Kana imo pagkakatol sa lubot, di magina literal kay kanang sige jud ka ako kay katol gid akong lubot karon. Pero Miga, kanos ana nimo na find out sa imong sarili nga kugihan jud ay kay ka nga di jud ka muundag trabaho. Pila pa na ka years kay 18 years na mag sa showbiz. Oh, hindi. Kano sa first year pa ba na nagdainom sa sarili nga ala kugihan day ko. Di gusto ko mabalan kay naman wa gyud makatupong sa pagkakugihan nimo sa tinuod lang ako mo ingon sa inyo ha gyud. Kugihan jud kay na siya nga pagkabayhan na. Mo ana na gud miniinchong una unsa man na siya. Gadagat man kay na siya mga property ano yung anak ka na siya mo trabaho. Kay kasi ang self-love gud niya ang iyang trabaho. Diba? Oh, mo jud na. So miga. kanos nga year to nga naka-realize ka nga na gud niya akong love na ko ni. Kanang kuan miga kato nakapalit ko balay miga. Dito sa Quezon City nga balay. Nakapalit ko balay yuta niya akong gitagaag kwarto ako mga igsuon. Mabibalay sa una. Oo. Pagkapalit ako balay hala murag nindot jud ni siya. Dito ko naka-decide magdedetso na ko diri para kuan. Pag-graduate na ako mga igsuon. Ako sila tagaag mga unsa ilahang Gusto. kanindot sa ilang kinabuhi. Kanang Di ba? dili ka mangayo. Inaana ba? That's ang gwapo kay na siya. Dapat na kayo ka nang gitawag gani na motivation miga na kanang unsa man ka nganong mao man ni imong gibuhat. Oo. Ang kong motivation karon is ganahan ko maka-graduate si Kuan. Akong motivation nga nung nagtrabaho ko, mopalit ko og inani. Ana, para nakay ka ng goal ba? Every year. O, Unya, dili ka kapon. so mauna sa imong motivation hantod karon nga effective kasi nga motivation day no. Effective kay miga. Sige lang kag pangandoy unsa imong mangandoy. ganahan. Mangandoy pud ka usahay no kay usahay mo kana mura na pud ay negative pud na side ang kanang sige kontento na kay kano.
Oh my God, kanang pag nakontento na kasi kinabuhi, muhunong naman. Di na ka mulihok. Yeah, dili na ka mulihok. Mura kang na-stroke. Murag ka nang dapat naa pa kay ganahan pa more than sa kung unsa imong ganahan karon. In a positive way ha. Oh, ini positive. Hindi po na nasubraan na po pangarap kayo. Oh, sobraan ka na mabuang na ka. Di na mo ma-enjoy. Ayaw ko ang life. tanawa sa pagkabuang kay murag ako may ginaingon ni mga buang ko. Pero kani ako ang makuan kay mo balik na ba? Unsa man gyud to yung una nimong gipalit sa imong una nga sweldo? Nipalit ko daghan pagkaon miga. Kay walay pagkaon sa tuong sa una panahon Di ba nga sa PBB murag ko anjud ta ka nang dili ta ka daog sa task ko. gitipid ta. Ditipid ta niya sa una pag yun. Maski mo palit na galing hamburger lisod na ka miga. Dato na kapag mag-adto ka ng hamburger mga unsa ba na Miga, dato ang na kay ka sa Cebu, di ba? Sa probinsya. Dato na ka kung malami. Kana maging nakay pulbos sa dughan nimo dato na magikay ka. Kana ato na kag-eskwelahan nakay pulbos diri oh. Datuan ni nakay pangpalit og pulbos, di ba? Tinuon miga. Na yung mga panyo diri sa Yung likod. ka nang nakay sandwich na giputos og tissue. Dato na ka miga. Sa uban maging asa ka ng sa kuan gyud ka ng sa panyo. Mayon gyud sila nga datuan gyud niya kay sa panyo gyud niya gihikuan. Di ba? Pero gipalit gyud mo tarag pagkaon gyud. O mga pagkaon niya sa imong Daghan miga ako gidungan-dungan ng spaghetti, french fries, chicken, hamburger, gidungan ako tanan Tapos miga. gipakaon yung mga igsuon. Ending gibusok nga mo. Nanambok og taman-taman Ang mo. bukog taman-taman si girl kay gipalit man niya tanan pagkaon. Merisi gyud oy. Yung ipalit ko cellphone, katong cellphone na uso sa una kanang ana-ana gani. Kanang Oh, kana slide-slide ba? Kanang slide-slide o kanang abli-abli duha ako gipalit cellphone. So, kana nakibak lip and right ka. Left and right ka mag cellphone, ako cellphone sa una ha. Anay mo ka-text meter ba di mo sarili? Hi, how are you? Reply po ka. Pagbasa na ako rin ka galing ka istorya. Pero pa-reply lang po ka. Wala kang ganang kuan ba buang. Hoy, pero lamig bitaw ka ayo na miga ka nang makapalit bitaw kasi mo mga gusto no. Panya Wala ka siya, na. miga. Ma-enjoy nimo ba? Oh, ma-enjoy na ako, miga. Lingaw man good, miga. Lingaw man dire sa showbiz. Lisod lang. Pero, Pero kung magpadala ka sa lisod, dapat i-enjoy lang jud nimo ang kung Ang ang true. imong working environment. correct. Og di ka magpalamon sa showbiz. Oh, miga ka na. Kay- Dili ka makambong-ambong, kanang suko-suko, maldita, Diyos ko, miga. Wala kay kaduan, ana. Nya kita manggod kay gikan magitag mga probinsya, di ba? So kita natin mga experience kay gikan sa probinsya, pagabot na to dinhi kana nasyak. Manginto. Manginto ta uy, nasyak ta sa ano sa Manila ni. Di naman ni. So katong una nimo ato sa Manila mo ba tong PBB nimo? Oh, first time. Ay, dili. Katulo na ako, ikatulo. Ikatulo nimo ako kay first time na ko to pagkatong PBB Ikaw nako. wala ka na wala. Wa ko na wala kay gisundo lagi ko to sa PBB lagi. Nya abi bagay na ko Sputnik gang sila. Sabi ako kay gisundo ko nila. White van? Kay white van man ko la basig kuon akong kidney ba. Di ba nauso po to mga kuko kidney sa una po. Pero sige lang ako lang utong sa ani kay basig mao na gyud yung pangarap. So pagsakay na ko dito tinuod gyud nga PBB sila. Tinuod na. Giyon sa nang paghibaw na tinuod jud ay. Nangutan naman ko sa lalaki kung PBB ba gyud mo kuya. Nya ang naong sa driver mo pag naong sa kong angkol. So nangutan na jud ko PBB ba gyud mo kuya no? Ay sa PBB ko asa ko nimo ihatod kuya sa may kuan dito ko ihatod sa Quezon City ko na kuya nalibog man ko sa imo oy. Abi niya nalibog ako sa Tagalog ko nalibugan. Abi niya nalibugan ko sa iya ba siya nagtan-aw sa kanang gusto. Ni ako na muro bigog nagkanang nagbaligag sa camera Pero ang Tagalog sa libog, di ba, is nalilito. Oh. Pero ang libog sa Sa ilaha, ang libog sa Tagalog kanang ang libog sa Tagalog is kanang nahalayan ka kanang nahalayan ka naman yakisan ka. Pero sa Bisaya nalibog nalito ka ba? Oh. Alam mo ko nalibog ako sa iyo kuya. Uy, ana ang driver. Oh. Manyakis man bayanin mo rin nagwapa. So grabe gyud ako ang mga encounter ana migay. Ikaw sa may mga encounter nimo diri nga kana ana sa mga sa Manila ba nga kana nasyak kasi ilang mga batasan. Nasyak ko sa ilang batasan? Kanang ilang mga kuan nila diri ba nga mga Tagalog nila nga mga words ba or kanang ilang attitude nila diri nga murag, wala man nga na sa Bisaya ay sa mua. Di ba sa tuang Cebu? Ano man, wala mo kayo namdumiga. Di ka na ma-experience ka atong unang adto nimo dinhi nga kanang murag. Di ba murag usahay ang tan-on nila sa tuwa kay murag anong anaon ka. Di ba usahay ka na makaanak ka na murag. Kay una man gud ang Inday sa Bisaya ba ang Inday sa Bisaya kay labing. Labing. Ang The Inday sa princess. Tagalog. Katabang. Katabang ako ang dinhi mo labot gani ko dinhi. Ano pa sila? Ano pa sa pangalan nimo? Sa Bisaya Tagalog lang ko Inday. Ginuyaya pala di. Gisugo naman noon ko sa mga buang. So kasi ang nga na ba sa mga Tagalog, di ba? So wala man kayo na experience noon diri nga. Wala miga ka na marag kuan man dili man Wala sila nagkuan sa imo kay ang nawong nimo tapang Tagalog. ikaw.
Pang Bisaya. gyud. Taga Jinsan pag yun. So, it's in fairness dahil no, good ka naka-experience dahil anak good no. Wala ko kabalumiga. Siguro wala lang jud ko kahinumdum. Kaya na-overwhelm lang siguro ko og super na nakaabot ko Manila. Na, sulod ka sa ABS-CBN. Anak, ganun ka. Kana wala lang. Murag ka ng Disneyland siguro ni sa mga taga-Bisaya. Pag so, anyway, wow, this is the building of dreams. Uy, ka na mo lang ginatalutan. Aura man nato ni sa una. Uy, Nagtaran mo, Lulus, gusto na mo sana na yun. nakita ni mo si Christine mo. Nakita na ko, miga guwapa kay miga. Katubag-sulod ako. Katubag sulod na ko, kinahawa naman sa showbiz. Mo din na sa... Iniwasan ka ba ni Christian Hermosa, Oo, miga? abot ng miga, uy. Kasi nabalitaan ni Christian Hermosa, crush mo si Jericho Rosales. Mabasa ko po siguro si Christine mo sa kung buang. Ato pasangilan siya sa ano, ina char lang. Pero lami jud kay bigay na kana po usay ka ng mga kana makarelate ang mga Bisaya ba kanang mga ang EDSA sa una. Mao gyud na mga dapat adtuon nato kana makaagi jud ko sa EDSA kay nabi na sa balita sa una. Sa balita, miga. Kanang EDSA, kana miga. Ganahan, lagi ko magligid-ligid dito sa EDSA, miga. Oh, di ba? Mauday ning EDSA di ay ginabalita bi nga traffic kayo. Wala man. Di ba? Una mga sa una mga teleserye nga atong tan-awon sa una. Lagi, miga. Oh, inaana, miga. Mag-reminisce jud ka, miga. Nya ka na, nindot kay, miga. Nindot jud kayo ang mga Pero experience. tanawa ka ron, na sariling show ako, miga. Yeah! One on one! Dili, buwang ko, dili, wala nga. Og tan-awan na po karon, ladies and gentlemen. The Chinita Princess, na karon Chinita Queen, na gyud ang diigid basta-basta, o di ba? Gusto mo yung nagpupurihan tayong dalawa. Pero kita lang nagbinuang sa tong sarili, no? Pero miga, makauna-una, baka nga, hantod karon makana, baka nga, grabe ang kinabuhi gyud ay, no? Makana. Oh, miga. Makakuan jud ka na, makaingon jud ka na. Ala, ka-exciting di ay sa life, no? Kay, dili di ka permina sa silong, mutuyok di ay. Tuyok yun. No, yung taas tunga, nas taas, ikaw man sa taas, naog na pod. Lingin ang kinabuhi, miga. Lingin gid ang kinabuhi, pero kung buutan lang, ka, di gid ka mawala sa, dito ka mawala sa Pasig. Sa Pasig. Pasing. Di ba naman yung mga Bisaya naman na sila yung mga mawala jud ka sa Pasing anong buang ka kung adto ka din na di ba naman mga term pero kung buutan jud ka kung tarong lang ka nga pagkatawo Di usahay, miga, maski buutan ka, miga, maglisod, magyapon ka. Oo. Kanang wala man joy kuan, kanang wala joy steady na naadjud ka sa taas. Munaog jud ka, kinahanglan jud mo munaog para maramdaman nimo ang kanindot kapag nisaka gani kag balik kay malimot man ka. Successful ka, kuan ka tanan, okay. Malimot na ka unsay feeling kung nasa silong. So inaog ka gamay sa silong sa Ginoo. Ali sway balik ka diri para mo humble down ka kay isa ka na pud kaniya. Ay, Diba? Gwapo kayo na imong giingon miga pero wala ko naka-experience sa imuha nga ning naog ka. Wala jud. Naka-tinawag ko, miga! Ay ning na sa iba nga bagay. Sa iba nga sitwasyon, dili sa katong sitwasyon nga career. Pero sa iba nga Sa sitwasyon. ibang bagay, miga. Oo. Naog jud ka, no, miga. na gyud ay no. Munaog Naog jud ka, miga. Ano? mura jud ka nang mo ana jud ka mo balik jud ka sa iya mga jud kag tabang. Tabang, miga. Kay usay di na gid mo mabal ano. Bay kung ikaw na lang gid mo sa sarili mo naog. Mura panaugon ako karon ba naog sa ako bi. Naog sa ako. Hoy di ba kikipanaog kay saka pa di ko. Pero di gid pwede no. Mo naog jud ka og tan-awon gid nimo ang taas. Para ka, Tinuod, miga. Oh, naog jud ka gamay kay para kanang ma-experience mo ba na mo para mo saka bal para exciting ang life ba murag ka ng lifeline gani sa ospital ka nag-ana-ana na acceptance gid mi gyud is the key no. kanang nag dili nindot lagi ron na hitabo okay ra ni siguro kadyot ra ni mo balik ra lagi na inaana para dili ka maulipong, miga, mo dawaton nimo ba hitabo nimo ba. So mo na istorya na gyud ato na miga pwede ba ka na mga ila ko kung di po nimo gusto ni pwede man nato ni po i-edit out. Mga ila ko kanang gamay advice lang ba. Kung giunsa nimo pagkuan pagka nang atubang kay kana biyang broken hearted no pero mi begyud na sa Grabe no, eh, usama broken hearted. Cheers! dili ka na murag dili mo gura si seasonal tan ko tay ako makamove on ako Ikaw ba kay never jud ba ka na broken hearted ko yun sige mig ka na awayan pero sugod hantod karon Jason is the key. Jason is the key kay dakong kibot gid na siya mo na mabunalan ako na siya sige mig away miga pero palangga gyapon naman isa't isa kay ikaw kuan jud imo kami kay mura na may mga kilid-kilid naman mi pero ikaw ba kanang unsa gyud kay nganuman dako man jud kag makatabang sa mga tao karon nga naagi pod og anak miga kay nganuman ang kanang broken hearted pirmi gyud am experience sa tawo in love ka karon pag abot sa kamatison na ka malata man ang kamatis diri na pug ka hilak na pug ka so nganong makita man kana mo nga isog yapon kay ka nga mas nakita pag among happy ka karon
Kaysa Grabe naman sa dili man sad oy. pero ginamik-mik lang siguro nimong happy gid no. Dili man ko mugawas na sad na nahila ka, gakuan ka Di kay wala gyud sa imong sarili na. Oo. kung ana na magoy nag-ingon sa ako ana dili na ko dalon ang akong personal na problema sa atubangan sa daghag tao. Kay dili man ako ma-explain pud akong kaugalingon kung unsay nahitabo sa ako. Ang explain ako nimo mo ni nahitabo nako. Kadaghan tao sa tibuok Oo, Pilipinas oo. na nagtanaw sa TV nimo, asa bisag asa ka nila gitanaw. Dili na ako ma-explain akong kaugalingon. So ako ana lang sarili nun ang akong giagian nakalisod. Ako na lang ako trabaho kung talo showtime. Tuluran na ka oras. Tuluran ka oras mo katawan. 24 hours o sa kaadlaw. So, pwede na akong balik sa akong kaugalingon. Ana, dili na ko dalon ang problema sa trabaho. Pinaka the best na amiga. Matun-an yun na sa mga tao nga di lang pud sa artista kundi sa mga nasa office. Oh, kana sa opisina or kana sa eskwelahan. Kung dili nimo dalon sa kung asa ka ang imong problema. Pwede man to show vulnerability pero dili per me. Oh, ana mga. Dili gud pirmi kay di man pud problema to sa imong mga katrabaho imong problema, di ba? Tinuod, malay mo na pay mas bugat problema ang usa dito dili wala ra pud siya nagsulti. Pero importante po na kay kastorya. Kay para dili ka mabuang. Correct. Maayo jud kay kamiga ba. Hapit man ay nadagma sa imong kamaayo. Kabalo kamiga. So mo gini amiga kana na amaze ko sa imo ba kay kanang ing ato gid nimo pag-handle imong problema. Ibig sabihin gud wala jud kay wala jud kay problema nga di nimo makayanan. Wala miga kay naran na sa imong huna-huna tanan. Sakit siya pero imo lang jud ko anon, imo lang jud i-embrace kay man mutuo man ka sa saying na experience is the best teacher. So i-feel good nimo di kay kung na ako amiga karon nga nagaantos pod sa broken hearted ba. I-feel good na. I-feel good. I-feel lang nimo nya, dili nimo i-deny, dili nimo ikuan, imong dawaton na mo chito na itabo. Dili nimo sala, dili pod sala sa laki or sa bisag kinsa, walay sala. Nahitabo ra jud siya kasi wala pa kag gipanganak mo na nay gisulat sa Ginoo. So God's will ang tanan na hitabo nimo. So okay ra dawaton. Pasalamat ka sa pain, sa happiness and all pero wala kay kasukan bisag kinsa. Mao nang i-bless jud kay kamiga kay tungod anang imuhang mindsetting nimo ang faith nimo kay God nga kadili gyud walay makapildi. Ana di ba gisulat naman na tanan sa nitabo Tama nimo. gyud na. Nag-remind mi nimo sa amo ang mga gi-remind mi nimo sa among mga ginapagdaanan ba. Nagisulat na sa Ginoo nga di ko makabayad og panitiron. Dili ba sidurot lang kay Gisulat sa Ginoo. Dili ka bayaran og utang karon. Gisulat Sulat sa Ginoo, wala ba ito nagbayad ba ito kung schedule na ron? sorry. Basaon man imong lamisa miga. Sorry. Pero the best gid kay to miga. Unta na amoy na kuan ba natun-an sa giingon ni miga kay very kuan yun kay na siya relatable kay na siya karon nga season. Pero speaking of kuan miga ba, as ato ang mga work nga kanang giadto diri sa show business nato ba. Kanang kontento na ba ka? Okay na ba niya nang nako? Kontento na ba ka sa imuhang nadawat diri ka sa show business or talagang igir pagyapon ka na Kontento man ko, siguro happy. Happy ko sa nitabo sa showbiz, ana. Pero, kung moingon ka, kung nakontento na ka, ibig sabihin, mahunong na ka. So, dili pa man. Kontento ko sa nitabo sa ko karon pero gusto pa ko more. Marag ka nang, dili sa showbiz ma-express, maguna ko akong kaugalingon. Happy, sad, suko, lingaw, excited, and all. Daghan, dili mag-go expressive sa balay. Sa balay, normal lang. Hey, parehas ta. Diba? Dito expressive sa balay. O sige, hindi ko expressive sa balay. Masikaw yaw-yaw sa balay. O sa mga labunon dere. O sa mga, balapay na ako ng mga kwan dere. Pero pag sa gawas, taning gawas atong kakiat. O mo gawas ang kakiat kanang murag kuan kanang pag naay camera happy ana gani murag mas mahimo kang expressive ana murag ana Pero karon sa imong show business nga life nimo karon, naiba ka no kanang murag kuan na jud ka kanang settled na ka. kailan ako sa akong kaugalingon nailan ako akong self sa akong gihimo adlaw-adlaw. So kailangan gud ay pag mosulod ka diri sa show business, kailangan po dain mo ilhanon imong sarili no. Kung imo i-assess imong kaugalingon sa trabaho ba, sa school ba, or bisag asa na environment, kung happy ka. Kung dili ka happy, hawa, balhin. Kung ganahan jud ka diri, maningkamot ka. Pero kung feel nimo na murag
mapuno man ko marag wala man jud ko malipay hawa kay dira magsugod ang kabuang sa imong hunahuna. Nya mga mental na. Mga himo jud kang oo ana dili ba pud na sayon ka na kung naa kay Anxiety. anxiety dili ba na sayon. Oo. Dili ta kasabot sa tanan na naay anxiety pero ilahang na feel mo ra jud sila nalunod. Oh. So kung dili na mo kahaom din na ang lugar, hawa. Hawa balhin. Oo, balhin mo. Naagi lugar para ninyo. Yes, mura ra nagpuzzle kung dili igo balhin hantod sa maigo. Kung dili maigo, nawala tong kauban ilabay. Pero Miga, unsa tong prioridad nimo sa una? Bago ka ni sulod sa PBB, na nalahi nga prioridad nimo ron. Siyempre, dugay na miga. 18 years na miga. Oo. Prioridad na ako. Pagsunod ako sa PBB, pa-eskwelahon na ako magsuon. Apil ko. Unya, napa-eskwela na sila. Graduate na sila tanan. FA, pilot, chef. Grabe buyag, no? Oh, buyag-buyag. Kuloy-an sa Ginoo. Nga mga swerte kay imong mga igsuon, swerte kay imong mga igsuon Miga kay eskwela nimo, swerte pod kay kasi imong mga igsuon kay nagtinarong sila. Nagtinarong sila, naa sila niya. Okay na sila ilang kinabuhi ron. Ay. So pero karon unsa imong prioridad? Ako prioridad, ako na pong kaugalingon. Yeah! O sige, so kaugalingon nimo nga naa kay sariling balay nimo or mga unsa? Oo, kana unsa akong ganahan. Kay wala naman, ako na naman mapag-umangko na ako ang cargo ron. So, inana, kuan ako ra, kanang kung unsa akong ganahan, akong buhaton. Ang lami kay no. Di na ka mag-apas ba? So na kay mag-apas man ka na isukuan. Kailangan og ka ng tuition fee. Tulog airplane, ana lagi. Nana. Mangita drag rocket din na balag 30 lang. Pero karon kuan na gyud, settle na gyud kaayo. Kalaglag na sa mga Switzerland. Laag-laag, amiga! Pero Miga, mao lagi ni nga maabot na ta sa point ani nga ato ang batbaton kay kung natay mga problema nga gibatbat nato diri ana po yung mga problema ang mga at mga kuanizens nato nga gipadala daw diri. Magipadala diri? Ana ko nga magkipadala mga problema na po may problema. Ana Sa ko. magipadala diri? Naa diri ilang problema mi kasok po na ko diri. Alam niya si mo. Kanani oh. Sige na pagkaon dira. Yan diri na po kuan diri oh. Gusto nimo ni. Lambi kini. Dili. We ka ni Jensen, miga? Gikan pa nag Switzerland. Sige ba ka Switzerland, oy? Masig na kay endorsement nga kuan ha. Kakanin ha. Masig magkuan ta dinhi ah. Sige na, unsa man lubi, oy? Butang iglubi. Mo na lagi ni ang ato ang kay ganina ato magistorya kung unsaon lagi pagbalance lagi di naman ato mabalance kay imuhang self love man nimo ang career. So di na mabalance kay giisa man nimo tanan. Karon naay nagpadalaog ka ng Ikaw na di ang makabago, Ma'am Charo, dili na work. Naay nagpadala so dili makato si Mancharo kay later man to kani kay solicitation man. Atik lang. Naay nagpadala og kanang dakong problema. Mo ba? So, basahon sana ako may gahabang kakaon ka din ha. Maayong adlaw Ate Melay, ako si Rubilin. Ano na mga Bisaya no? Na Rubilin, Jubilin, Jinilin, na mga Lin. Iba kini mga Bisaya ba ganahan sa Lin. Usa ka fresh graduate taga Cebu. Mangayo lang ko sa inyo og tabang sa akong mga pangandoy sa kinabuhi. Usa sa akong damgo kay ang makatrabaho sa Manila. Ma-experience ang main character na nakauli sa probinsya feels. Di ba ka na pag main character kasi imong life pag uli Ikaw nimo? ang pinakasikat sa Manila. Kayo yun, nakaadtong Manila mo abot ka ron. Nga bago pa yung plan sa imong buhok. Tanaw Kasi kaayo na, dili mo pwede anak kay bagong riban. Oh, unya gipaningot ang taman-taman kay init kasi yung probinsya. Dapat Uy, gwapa na yung Jubilin, oy. Ni Rubilin, oy. Ano na? Kay para sa ako, ang akong career kay mag-grow kung sa Manila ko mag-work. Taga Cebu siguro ni. Bago na niya gingon taga Cebu di siya. Sorry. Pero ang akong family kay ariman sa Cebu, nagpuyo, tanan gusto gyapon nako nga makabanding sila habang ga-work daw siya. Ang saan niya pag-ari diri kung gano'n siyang bani ang Siguro, siguro. dalon niya iyang parents diri. Ambot niya kasi on na siguro nako niyang kani papel siguro kasi isok mo. Nang problema doon man nato siya. Yeah, mag-beach me, mag-eat out. Mag-beach. Ano nga yung ugkuan niyo mo, vacation? Wa pa ta ka basa sa tumoy. Ako bunalan gyud ako ni siya taman-taman ba kung anong mga ini siya. Eat out. Kana bang mag-give back ko sa tabang sa akong parents ana siya. Gusto gyapon ako na ma-feel og tinuod nga gugma pod. Maging pasin pasin niya gipangayo, uy, trabaho, vacation, maadtog Manila niya. Pangita og maging passenger princess. Ay, ganun, sa airplane. Passenger princess. Gusto doon, uso man ko ng passenger princess ba kada bang kanang naka sa transit
Nya na imong boy imong Prince Charming nag-drive sa imo nya tigaan ka kanang mga drinks. Ikaw masuyo pra ka. Maguyab-uyab. Kaya po yung passenger ko ano siya. Ang problema kung wala yung kuan mong prinsipe, wala Walay sakyanan. Buang biya ka ha. Magminyo, daghan pod ang akong gusto. Ate Milay og Ate Kim. Ganahan po Pero yung unsaon man ako matuman sa akong dreams. Naaba kong enough nga time tabangi ko. Na ngayon naman sa tabang nga kabalo baya siya nga daga butag problema. So ato Ah, 2 i-analyze. pages iyang kuan. Dili kanila na ni kay ako na i-analyze na ni kay malagot na ko ni siya. I-analyze na nato ni siya miga kung kaning iyang problema worth it ba ni siya. Tulo man yang gusto. Mo trabaho sa Manila kay magwapo di ang trabaho. Matagaan po ka nang eat out sila mag beach ka na lagi nakita sa social media. Ikatulo, gusto niya maging passenger princess. Oh. Unsaon man na. Main character era pa, upat. Oh, napapat pa Iguli probinsya balik. gusto niya kato yung bangs Straight niya. na buhok na. Dili pwede butang sa dunggan kay mapilo ang riban. Oo, di ba? 3 days ba yan, dili liguon? Marami pagpapaningot sa probinsya. So, unsa daw ang iyahang, unsa atong ma-advise daw sa iya sa iyang dreams? Tagsa-tagsa lang. Tagsa-tagsa lang. Dapat kabalo siya sa unsay iyahang number 1 priority. Kay dili man nimo mahimo na tanan. Tabang ka mo ganan ka manarbaho sa Manila, pero ganan ka mag-uyab, ganan ka tabangan imong kuan, imong magpapa. Ganan po ka mo uli sa inyo main character era. Tagsa-tagsa lang. Kung ganan ka may tabo na in 1 week, mabuang ka. Oh. Maupaw jud ka daman ani. Oh. So, kumbaga one step at a time. Yes, tagsa-tagsa lang. Dapat kabalo siya unsa ang number 1, unsa ang number 2, number 3, number 4. Nanan, Robelin ha, paminaw itong diri Robelin. Sikat padalag later diri, wala man ka. Panarbaho dira sa Cebu! Nasuko naman noon yung tawon-tawon. Di ba nga na ito mga mama, pakiram na Robelin, may paghugas sa plato dira. Sige ka makag-advise amo niya wala ka kahugas og plato sa inyong balay. Pero dili magad tama itong giingon ni Miga ba nga tagsa-tagsaon rasa nimo. Tagsa-tagsa lang gyud. Dili nimo mahimo kanang 2 at a time, 3 at a time, 1 at a time lang jud siya. Bisag ikaw gitagsa-tagsa ra pud di ba? Maski ako tagsa-tagsaon. Kimcho na ha Dili gitagsa-tagsa nimo pa. ma-appreciate ang journey nimo sa pagkuha sa imong usa ka dream kung imong idungan tanan ma-overwhelman ka. So usa lang gyud, one goal at a time. So kung tagsa-tagsaon na to Miga, unsa may unahon sa upat? Alang na mangunahon niya tong pagiging prinsesa to? Manarbaho sa siya, passenger princess. Kung gana siya mag-uyab-uyab, madugay ang iyang pangandoy na maging main character o ang iyang pagtabang sa iyang ginikanan o pag sa patusa magkaroon og successful na life kung iyang unahon ng uyab-uyab. Tanawa Robelin, ginuuna nimo mga paduding nimo sige agi-agi din sa kanto. Pero kung dili mapugna ng gugma, padayon. Padayon. Ayun na pangitag mga advice mo. So unahon niya ang panarbaho. Panarbaho. Ikaduha ang Kuan, pwede siya moadto sa Manila na. Narbaho siya sa ila. Kung makakuha na dyan siya ka ng enough Kwarta. degree or enough ka ng work credentials ba? Para makasulod ka sa nindot na trabaho Mas sa tra- Manila. mas nindot. Mas nindot na siya. Iyahang kuha siya nindot na mga work credentials para pag i-present niya diri sa Manila, mas dako iyang yang ranggo. sweldo. Mas dako pod ang sweldo, ang ranggo, anan. Ikaw man na pagtrabaho sa Manila, iyan ang dalon iyang parents. Suruy-suroy, ana. Mag-beach-beach na siya. Beach-beach sa siya, post-post sa siya. Nahala pag beach ron hasta inita karon. Oh, Siguro wala karon. pa kakasulom na ugan ng dagat. So mag-beach na siya. Niya, ikaw man na, dito na niya, pag relax na iyang kinabuhi, dito na siya may mga passenger princess. Passenger princess na siya. Okay. Diba? So tama gyud ang giingon ni Miga nga isa-isa sa Rubelin. Ayaw pag minit sa mo ding tukon man siguro ka namo. Isog naman siguro. Dili nga naman mga usay mga bisay mga advice mga masuko ba. Basta isa-isa lang sa agad Rubelin. Ayaw sa agad pagganang daghanam. Tagsa-tagsa. In general ni siya ha, maski dili sa dream, sa kuan, tagsa-tagsa lang yun. Bisag dili sa dream, bisag dili sa trabaho, bisag sa love life. Bisag sa love life, usa lang yun. Dili daghan. Usa lang. Usa lang dili daghan. Mabuang siguro na siya daghan. Oo. Usa lang og di daghan og kung na broken hearted ka, take time, inahinay sa isa-isa sa ipil One ang day mga at a time. One day at a time nga naghila ka karon na broken hearted ka, nangani ka. So take time gyud Robelin ha. Ayaw gyud pagka nang dalos-dalos Pagdali. Ayaw pagdali kay wa nagdali ang kalibutan. Tinood. The best na kay si Miga. Uy, nakakita matunan kay Miga ba? Pero Miga, na to anira lagi Miga kay kana laging kani nga show manggod. Gusto nila nga naa ni sila yung ultimate yaw-yaw.
ultimate yo-yo, miga. Kini na siya. Abi ako gasugod pa mo. Kani kay ultimate yaw kay di ba to mga mama magyaw man na sila sa una niya. Mingi man na sila nga. Asa man? Matago kwarta ba? Unsa ang kwarta akong gikuan gikalibang nako. Di ba man sila sa yaw? Unsa naman ito? Unsa ni kwarta po dito ni Sdan? Oh. Ayaw pa ganang nabas sa nagyaw pero naati matun-an. Ana, amiga. So unsa imong ultimate yaw diri sa atong episode nga ni kay akong ultimate yaw nako may nga natun-an nako sa imong ha. Ang pinaka gusto nako imong gingon gina is katong imong ang imong self-love ug imong career giisa lang nimo. Usa lang na. Ug pwede di ay siya no. Pwede siya, miga. Kay Kung usay- ganahan kasi mong gibuhat. Mo. So dapat ganahan jud kasi imong ginabuhat. Dili ka mo sulod sa isa ka sitwasyon o sa isa ka nga kanang time sa imong life nga di ka ganahan para ang self-love ug ang career maisa nimo og bahalag magdugay ka sa dira nga sitwasyon. The best kay may tabo sa imong kinabuhi. Yes, miga mo kay kami ka sa imong comprehension. Ayaw Congratulations. anas ako kay sa imo gani ni gikan kay akmo na ko ultimate yaw nga pwedeng matulunan sa to ang mga kuanizens ba nga the best kay ako ang natunan sa imo. Wala na ginato i-elaborate ang katong self-love ang kuan kay giisa na nimo. Gitagsa naman ako, miga. Kay mo magula akong self-love. Og mo'y the best. Mo fuel sa ako ang kaugalingon ka naman ay baho ko. Og pwede po nga dili pa nimo siya love. Sa kadugayan na love na nimo Oh, siya. tinuod ni ka. So, Matunan man ang love. Murag imo ginuingon mo na something to ba. Charing lang. So, ikaw migaw sa imong ultimate yaw. Ako ultimate yaw-yaw is ka ng dili ka kinhanglan magdali. Murag si Rodelin. Rubilin. Robilin. Nasuko man siya kay gidali man ni magstorya na Rodelin na. Robilin. Kanang dili ka kinahanglan magdali. Dili Robilin, ha? kailangan imong dunganon tanan imong ganahan may tabo sa imong kinabuhi. Kay mas ma-enjoy nimo ang journey kung tagsa-tagsaon nimo. Murag hagdanan gani. Mo Oo. ang hagdanan idungan ba di ka na di ka sa taas. Abuang Mag tagsa-tagsa saka di ba? Mura na enjoy nimo ang viola nindot lagi ana. Hinay-hinay lang ya. Dili sabay-sabay ba? Correct. Kanang tagsa-tagsa lang. Oo. Hinay-hinay lang og enjoy ang journey. Naman na sa imo ang journey kundi mo paano nimo ma-enjoy imong journey kung sige ambak lang ka dito piang ka eh. Oh, maamba. Oh, di ba? Di mo ma-enjoy miga si Arnel Pineda ni Kantag Journey. Napil pa na damay pa si Arnel Pineda no. Mag-uban mo ni Mr. Arnel o ko si Robilin. Kaya I love you Miga. Salamat palakpakan na to si Miga Pi. Ganahan ko sa katong tagsa-tagsa lang ba og sa kato ako natunan sa iya ba the best okay si Miga oy. The best mong kakamiga! Miga salamat to kay Miga kay nganuman Miga ikaw gid mo ang first honor Miga kay wa gid mi lain nga mahuna-hunaan. Alangan naman i-first honor na mo tong mga nangawala na. Yung mga bisay sa sibuk. Pero Miga dako kay pasalamat namo kay tungod sa imo ha Miga mapansin gud mi ani sa mga kuanizens. Ikaw pa ba, Miga? Congratulations, Miga. I Kay love you ano kay na Miga. education ni mo, Miga! Tsaka sa sobra ka busy gud ni Miga no naagyo si time sa ako. Dili, I para love you ni mo, kay- Miga. I-text lang jud ko, Miga. I love you kayo Miga. Atod pati kasi mong balay. Basta kami mag karon. Ay, no pagkatuto kay maulo Ako ta sa yan imo. ba? Kay magbaktas lang ko. Pero diri man gud sa kuan on one Miga is naami kuan kanang ihatag sa imo nga gamay kaayo nga kanang paraphernalias. Ikaw ang first owner nga nakaingani. Hala, Kay- Miga. Ako jud ning ipakuan, ipa-frame. Ay, pepe magasaysay na kasi imo Kasi papre. dili na ka tiga ma-reach imo na jud malagpasan si Ay, Ellen DeGeneres. Ano mo ay masuko na si kuan ba si Ellen. Mega kani siya kanang gamay lang kay nga token namo para sa imuha. Pwede mo na siya ihulog sa tokenan o idula ni Maja nga. Mega para ni sa imuha Mega og ikaw first honor nga nagkaing-ana. Salamat jud, Miga. Ako na lang siguro yung online banking, no? Wala ayo pag ana kay misag ako wala po ko ana. Wala po kay ani. Wala Ako ko jud una na. O ang kanang naghimo anang printing ana among gitulis ayo pagpahimo ana sa uban ha. Mega palakpakan na to si Mega. Yes! Alangan naman ikaw na i-give. Bilang first episode karon na ay gift ni mo ang Kuan on One! Dahil dyan! Tada! Unsa naman yung tawon ni sila? Murag wa ko nalipay kay nawong lagi po nako ko nakita. Ay pero salamat kaayo. Wa gyud mo nakapilig ibang nga picture. Wala po ko kabalo, Miga. Ano mo na ba? Sigdagan, Miga. Sa usa. Dili ka pa sa preview ba? Parehara. Parehas na. Ilapay mo ni sa mga tao ni.
ilabay man ni sa mga tao ni, dili na lang siguro. Siguro ihatag ni mo sa Karubelin. Isulat niya yung dreams. Robelin, para ni sa imo kay gisgi. Kuan pag nila ni ka ng yarn diri oh. Sa eskwelahan para gyud nga na. Ay, nayo ka lagi sa likod ay Bisaya, Tagalog. Are dili hindi gugma pag-ibig, gwapa maganda. Daghan marami langgam ibo naglibog nalilito amping mag-ingat pangutana tanong tubag sagot padayon magpatuloy. Sweet for yung tawo nila. I-reimburse nila sa kuha ba? Malakot ko na sila. Miga, once again, madagang salamat kay Miga. O ka sa itong mga kibisayaan kay na may tulupod nga nananaw diri. Sa mga kuha ni Sense, pang limpyo mo sa inyong mga dalonggan na kay basi na nga may mga buog din na. Congratulations kay Thank you, Miga. Salamat sa iyo. Nalingaw jug ko. Congratulations, Miga. I'm so proud of salamat kay you. pinalingaw kami ga. Man na to gikaw ng kutsinta oh. Hindi, lami ni siya. Lami na Parang siya. turon. Oo. Oh, lami. Wow. Kay tungod kay lami man ni siya. Salamat kaayo sa Opilas Kakanin by Ophelia Lascano. I-contact ka ninyo siya sa 0966-4521-046. Daghang salamat kaayo. Muna magkana sa radyo. Sa radyo ka na. Handumanan sa usa ka adik. Sorry. Char lang. Salamat kaayo, Miga. Once again, Kim Cho. Thank you, Miga. Such an honor. Ako ang pinaka-honor nga na academy. Siyempre, Asian Academy Award din. Academy. Ala! Wala, academy. Naman mo ibutang imong award din, Miga. Kay maulo tamiga kay basi ibawion nila. Gitanaw ba ka sa New Jeans, sa mga kuan, nila Kim Soo Hyun, ano? Ang natawa na sa kotong tagiya sa New Lounge. Daghang salamat kaayo. Isa ka bundak sa mga bisdak. O daghang walay puas nga pasalamat ko sa akong miga kay first ever ginamos ang guest diri Kim Chu. Og once again daghang salamat mga kuan ni Zenz. Ako ang inyong kuante og mao ni ang Kuan on One.